Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong paminawon ang maayong balita sa Cebu. Ang Bureau of Jail Management and Penology nagselebrar sa ilang 32nd anniversary pinaagi sa nagkalain-laing activities sa buwan sa Setyembre. Ang mga activities naglangkob sa simultaneous motorcade, product displays ng mga ginawa sa PDLs kung persons deprived of liberty, bloodletting activity, Zumba, gift-giving sa Home for the Aged, padiyakan activity o cleanup drive. Usa sa highlight sa maong selebrasyon mao ang livelihood product display sa mga PDLs din makita nimo ang mga nagkadaiyang produkto. Makapalit ka og mga handicrafts, hand-painted bags, mga wood carvings, apil na niini ang mga abubot kon trinkets sa Pacific Mall Mandawi matag Biyernes hangtod sa Domingo gikan 10 a.m. to 6 p.m. Ang kita sa livelihood product display bahinon sa mga PDLs og parte sad niini idugang ngadto sa budget alang sa pagpadayon sa mga proyekto alang sa mga PDLs. Alang sa maayong balita sa Cebu, kini si Myrtle Pasigat. Ug para sa maayong balita sa Siquijor, ania ang detalye. Mas makahuluganon ang pagsaulog sa National Techbook Day o Technical Education and Skills Development Authority contest sa 29th anniversary, pinaagi sa gipaygayong World Cafe of Opportunities sa TESDA Secure Provincial Office nga giuluhan ni Provincial Director Joel M. Villagracia. Isakbot sa oportunidad ang 188 ka mga sikihudnon, diin 119 niini TESDA graduates o national certificate holders. 49 ang malaumon nga makitag trabaho, 7 dayon kanila ang hired on the spot ug napulo ang near hired. Adunay 43 nga nisakbot sa entrepreneurship training, 67 alang sa skills upgrading o training, ug 29 kanila nitungha alang sa ubang katuyuan. Kasangga ang mga partner industries sama sa Department of Trade and Industry, Overseas Workers Welfare Administration kon OWA, Lazi Technical Institute o LTI, o Technical Vocational Institutions, nagmalampuson ang kalihukan nga gipaygayon sa Lazi Social Center, Lazi Siquijor. Nalingaw ug napawaw ang mga partisipante sa actual skirting, pastry, cooking o bartending skills demonstration. Kalakip usab sa aktibidad ang distribution of starter toolkits. Sa tuig 2023, sa 779 ka scholarship slots, ang TESDA Siquijor ang naaoy 676 ka enrolled scholars, 317 ka graduates, 225 ka assessed individuals, 200 ka certified, ug 48 kanila ang employed na. Daghan kita nga mga training program na pwede ma-avail sa mga taga-Siquijor. Iset lang sa mga registered or ang mga recognized ng mga eskwelahan dire. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hammond. Og di usab magpauwahi ang buhol alang sa ilang maayong balita. Pagano ang mga tao kaniadto sa wala pang moabot ang mga Kastilang dayo. Ang padili nila masabtan, gituuhan nga gamhanan, mao nga tahuron ug ampuan. Ang mga tipak sa mga bato, dagun ug anting-anting niini mahimo, may gahom nga makadugang sa ilang kusog ug kaisog ug makaaghat sa mas grabe pa nga pagpanglimbasog. Pag-abot sa mga katsila, bag-o ang pagtuo nga idala. Sa angyaw nila, sa Ginoo lamang nga labing makagagaom mag-ampo, kay siya ang dagananan ug ang tigpanalipod sa kakuyaw nga tanan. Pagtukod sa mga bato nga simbahan, permipot sila nga mapaundang sa pagsulong sa mga piratang samukan. Mao nga sa mga bantayan sila nagpabarog aron may mga tao nga makatan-aw ug makapahibaw kung may mga pirata nga sa ilang dagat mosulod. Sa tingabagat ang mga pirata mugara og ahat, mudunggo sa mga kabaybayunan ug mangambak o sa mga butang mangawat, sa mga ulipon mangidnap. Aron ang simbahan di pa namas-tamasan, may mga manggugubat nga may mga hinagiban, magtago sa bantayan aron ang simbahan dili hilabtan. Apan gipasaling sa mga katsila, basta mosaling ug sa Ginoo mo tuo, dili na kinahanglan ang hinagiban kontra sa mga kawatan. Duda niini ang mga manggugubat kinsa sukad masukad sa ilang pagpakigbagat sa mga kaaway nga ikaagbat. Ang anting-anting ug dagon mao ang gituohang makapahimo nilang magmadaugon. Aron dili malain ng mga katsila, ang bantayan nga bato ilang gigama. Apan sa anting-anting ug dagon kini gadayan-dayanan. Gipunan pa sa ulo sa anito nga ilang gituohan aron may magbantay usab samtang ang simbahan ilang gibantayan. Niini daghan ang tuo nga kini mao rason
nga may mga lungsod dinhi nga duhay patron. Dili lamang duhay ilang pista, kay kun mahimangud ang Santos nga usa, naapay manlalaban nga reserba. Gikan diri sa Baclayan Church alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.